Maayong adlaw kanatong tanan. Akong mainitong pagtimbaya sa atong mga veterano ug sa ilang mga pamilya niining ika-80 ka tuig nga paghandom sa araw ng kagitingan ug sa mga kalihukan sulod sa usa ka semana nga pagsaulog sa Philippine Veterans Week. Atong gipasidunggan ang tanang mga veterano sa ilang dakong pagpaningkamot ug sakripisyo sa ilang pagserbisyo sa katawhan diha sa pagsugal sa ilang kinabuhi. Gihandom usab sa mga bulanon ang ilang pamilya ug ang ilang pagsakripisyo sa dugay nga katuigan sa dihang ilang gisuportahan ang serbisyo sa mga veterano. Manghinaot kita nga ang mga veterano makatagamtam sa kalinaw sa ilang pagretiro, kauban sa ilang mga minahal sa kinabuhi, sa ilang pagpadayon sa pagdasig sa bag-ong henerasyon sa pagsilbi sa nasod nga Pilipinhon. My heartfelt congratulations and best wishes to all Philippine veterans.